guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang iyong hangal sa basakan. So today's video ay ginuukot la pagkalapo ka. Guys, manapat me. Waadto ko ni Budweiser. My mangtas na sister. Kay birthday niya. So, ni absent lang yung ko kay niingon nga magmukbang daw me. Kami ni Hangal, ni Ana Rose. Dayon, padong pa ko dito niya, lantawa taw. Gataligsik oy, gaulan diri sa ang bukid oh. Mabasa jud ni akong kuan oh, kusog kayong ulan. Dayon, mopadong pa ko dito din tan-awa akong dalan, guys. My God. Shout out sa among dalan diri sa basakan. Ga video pa ko ani before nga napay humay dun karon wa nay humay kay giani na, guys. So, wala na, lapok na kayo. Mga taas Robert, mga kahimanan sa pandagat. Ulan kaayo diri o, nakita ninyo ang ang daligsik. Daligsik diri sa among bukid. Oh, ulan kayo. Oh, manapat ko, kuyugi ko ninyo. Kay manapat ko gun sa kay sudan dito. Sana daghag sudan, charot. Kuyugi ko kay kuan pa ko diri sa basakan. Wa magid puy mo video nako ay paita ning mag-vlog tang walay mo video nato, no? Kasi maka-relate di ha. Wa jud tahoy puy mo video nato, Ginoo ko tabang hapit ko mahulog. Oh. Diya pa ko mutabok. Hapit na ko, tuara ilang balay. Dito na ko motiwas og vlog, guys. So, see you there, mga kapuso, charot. So guys, naabot ako diri sila ah. Magluto pa man di ay mi, binahugkaon na. Laina. Ew. Pero galuto pa man dai siya og kuan. Bani. Sagi. Wala ko i-focus jud ang bani. Laina siyang ipakaon kay bani ra. Para na sa mga peg. So guys, wa pa di ay kaon. Gisugo pa ko panghimungot aning shrimp. Kuan pa daw bungot. Oo. Pwede naman ni dili ko ag bungot good. May sudanan ani. So dugay-dugay pag yung tani makakaon, guys. Pagulat sa mo diya kajot ha. So guys, manakog panghimolbol sa shrimp. Gisugo na pugog pa tadtad sa panakot. Mali po ning pagkapanapata di ayo eh. Na. Maghiwa sa akong panakot. Unya ra gyapon gyud ta ani, maabtan tag 48 years og hinulat ani ay ta man kaon. Ang akong gihiwa nga nakaiyak ko pajud taon ko kaluto Ginoo ko. Dugangin na imong sibuyas Bombay kay naapay gamitan ana ang halang-halang. Bali po ning mo kuan oy. Kuan Asula pud ani oy, kaysa guys. So guys, galuto pud sila na og adobong manok nga Bisaya nga lami kayo. Tulo kong sipon. Agoy, asuha pud oy. Naman diri sa gawas. Char, maraming nagkombira oh. Adobong manok raman day. Asa day? So kani nga vlog galuto pa day mi. Di pa day ni mukbang. Nagatagtad pa gay karnis Robert. Bert, unsa man kada Bert? Guys, Bisayang manok. Lami kayo. Pud among view diri, guys. Kinabuhing bukid, buhay probinsya. So guys, update sa adobo. Ngano man bura man ning tinula. Daghan magsabaw. Malun gani pa na. Para malata. Oo, kay kaning manok guys, 48 years na ning manuka. Ang manok guys, 48 years na. Ang dugo, ay kuan ni siya, favorite ni siya sa nag-birthday ning dugo. So guys, sige sugo na pugog magluto ko og shrimp.
Kunya kay di man ko kaabot sa ilang kusina, nitungtong ko. Nugay pag kita kakaon ani, 50 years pa jud ko makakaon ani, guys. Sa po ni mga iringa diri, oy, sigsangok. Abisa lang shrimbe. Na Ginoo ko guys, maluoy ko sa ilang shrimbe. Na Ginoo ko guys, maluoy ko sa ilang kusina nga 6-footer kayo. Naluto na adobo diha, Juben? Aw. Kaya ako pa manggunang ikuan. So guys, magluto sa ko diha. Diha lang sa mo ha, magukay-ukay pa ko. So guys, magluto ta, naka luwag-luwag, naka panghuli mi og hipon. So magluto sa ko ha. O pa jud sila kaha, kaldero pa jud. Ah, burag na brown na ang kuan guys. Humot na kayo. Ginuko akong video. Unsa na kani akong video? Guys, pa, lamera akong gikuan pa. Na guys, akong giluto oh. Hapit na guys, maluto. Mari na pug ko diri sa gaways. So, walang luto-luto lang ang vlog na to guys. Luto-luto. Luto na ngumusta ko silang adobo, giadobo. 48 years na ni wa pa na luto. Wait lang sa. Guys, luto na, nawala na ang sabaw. Wala lamia kayo guys. Gravity. Guys, naluto na. Let's eat. Atong i-try kung unsay lami sa ilang adobo, Bisayang adobo. So, mga unata guys. Ako yung i-video nga ni kaon ko para charot. Ano kukuan? Nga guys, dara ulami kayo ang adobo. Halaga akong giluto na unsa na. Guys, atong kanon ang atay. Lagan. Inyo adto to? Mutaan. Ami ray guys. Nakakaong kong paminta. Yatay. Kanon na to ang tiil. Kaning tiil guys, kay gikakham ang gunis manok. Mong lami. So guys, Na uli na gan. ini kaya nga adobo. So dili pa jud ni ang dili pa ni real mukbang pa dining pagka birthday ha guys. Ang video na to kay pag-prepare pa lang di ay ni. Lugay pag yun ko makakaon ani guys. Mahuman na lang ning isa ka videohan. Man ako gluto sa akong shrimp guys. Asa man to hol? Guys, dara akong giluto nga shrimp ay hipon. Lami kay ni guys, gravity. Garlic, walang sila ikuan diri. Butter, charot. Guys, magluto pa day mig pansit. Ginoo ko pagadugayan naman kayo ani oy. Ang ikaduwa ani diha. Mari na pug ko diris nagluto. Wa pag yun mi na magluto, mga duha na mi ka oras. Unsa yung giluto? Wow, kani guys, galuto na pug halang-halang, wait lang. Mo ni halang-halang guys, ang lamog kay bani. Mo ni mauni kanang naang halang-halang sa amuha nga bani, babura bitaw kanang Pabangag ka daw. kuan. Lubong mo kanang mutilya. Nakita mo sa video, nagluto mi og halang-halang sa bani. Bakan. Mo magyun niya mo adire, binukid. Ta sa halang-halang guys, nga nagluto sila. Unya pag ko makakaon ani. So unsa man ning video ha, preparing foods for Budweiser's birthday. Ana na lang gyud akong i-title ani gyud. Naogi, gipapanit na pugog bawang, gabalik-balik na ko ani. Naglibog na siguro mo guys. Na unsa na ning videohan ako. Malibog na pugog apil. Na stress na ko. Char. Guys, while nagluto pa sila dito, kanus-a pa sila mahuman, mag-TikTok sa lang ko dire. Mag-TikTok lang sa ako ha. Yak, hindi ka naliligo araw-araw? Alternate, bakit? Bawal? Jodger ka. Alternate lang. Nalibog lang ko ba kay ang English sa pangandoy, dream. Niya ang Bisaya sa dream, damgo.
Nag-try ko luod-luod ba? Ata ipasagdan ramang ko. Ako, minsan maganda, minsan cute. Depende sa filter na gamit ko. Mura man tag silver swan ani oy. Chatan rag na ituyo. Kapoy ning kinabuhi oy, din ako mag-TikTok, mga animal, mga penistig, pang kulera. Dili man gyapon mo like sa akong video. Gibuhat na nako tanan, kasayaw-sayaw ko, kakanta-kanta, gatuwad-tuwad. 1 hour later. Guys, naluto na ang halang-halang. Oh, lami kayo dagan kayong sili. Another putahe, magluto na pud mi og pansit. Human sa adobo halang-halang pansit na gyud guys. Namibian og gaulat. Robert pa do. Bert. Hoy, here. Oh. So guys, magluto na mig pansit. Last putahe na ne? Kay mga una ta. Ano pa day sinugba guys? Wala dagana kay ganda ang advisor di ay. Sana all. Padali po dang kuan. Padakot. Pila na tong kuan ay. Patsan. Dinay kita kada sa buluto. Wow. Ang abot Manila kay gitagaan man siya og kanang ligo. Kaya ba niya? Di man kabasa. Na guys, kinabo man nga muha diri guys. Kinabo. Oh, na mo na. Ga kusuga kay silang kalayo guys. Sharog di ni dali maluto. Malakas daw ang apoy guys. Kalagalugin ko daw. Ang giluto nagsamok kinoon. Sige nagluto Lagi na. hilom. Maglut, nag-vlog pa ko sa pansit. Talingasa man ako mga kusinero. Kaya nangahubog naman. Dali ana. O kaya yung ni okay si Robert. Sa muka kay diri sa bukid bay. Oh, okay na this. Tawagin na. Kono mo? Guys, ang video na to ay imbes manapat ko kay magmukbang. Preparing foods ready ay ni, gipahikay ready ay ko. So ang next video ko na lang yung mukbang guys, alingasa po ning ang birthday girl o alingasa kaayo. So that's all muna guys. See you on the next vlog. Yung kain-kain na kay luto-luto lang man itong video na to. Ay, way klaro. Bahala na lang. Sorry na lang God. Sorry na God. Sorry na. So, bye for now guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kabukiran. Char. See you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと